Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Pagino ang ikabalos ko, mao ang pagkain mo. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko. Mga padayik ikabalos ko nimo. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Kini inyong igsoon, Pastor Gideon, magiguban sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dili na to kalimtan mga kaigsonan ang Kalibutan gipamulong sa atong buhi nga Dios nga miingon siya nga dili gayud mabuhi ang tao sa panlamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Sa atong pagsugod mga kaigsuonan ato ning ablihan diha sa pagampo maadto ta sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios. Atong pasalamatan ang Dios, mato siyang pasidunggan sa iyang pagkamaayo sa matagusan nato kay kinabuhi. Pagampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mo'y nagatiman kanamo, Dios nga mo'y nagbantay na nalipod sa matagusan. Niya na usab kami o Dios nga kiguban sa imo mga pulong, andam pagpamati, pagpaminaw sa mga mensahe nga mo'y among gikinahanglan nga makatunan, masayran sa among pagpuyo ning naong sa kalibutan. Amahan Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo. Salamat o Dios nga nagbadaogon kami sa among pag-alagad o paghalad sa among kinabuhi diha kanimo nining adlaw. Niya na usab kami amahan aron sa pagpamati sa imong mga mensahe. Ang imong pulong mo'y among kadaugan, ang imong pulong mo'y among kabaguhan sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Wala may mahimo kun wala ang imong mga mensahe. Ang imong mga pulong o Dios maoy mugiyag kanamo aron kami mahimong takos, andam ug sangkap sa pagkinabuhing matarong sa imong atubangan. Usa amahan himo ang madinawaton
Matinuohon ang among kasing-kasing sa imong mga pulo nga among karong mabati. I-bless Ginoo ang matagusa nga mamati karon sa imong mga pulo. Manaaman karon sa ilang Pinoy-anan, manaaman karon sa ilang trabahoan o sa ilang biyahe. Bisan pa o Dios sa among mga kaigsuonan nga mga tigpaminawan sa Shine FM 95.3 o sa 101.3. Dalaygon ka o Dios magapanalangin. Dalaygon ka nga Dios sa magatagbo sa tanan nga gikinahanglan sa imong katawhan nga misalig midangop nga kanimo. Amahan amo usab gisalig diha kanimo amo makaigsuonan nga naa karon sa mga panginhanglanon. Dios nga magkagagahom. Tagwa o Dios ang ilang mga panginhanglan. Himo o Dios nga ang ilahang kinabuhi nga makapahimaya kanimo, magkapahimuot kanimo. Ug tudloy kaming tanan nga mahimong takos ug angayan sa pag-atubang sa takna nga kami imo nang kuhaon. Ang bless Ginoo matagusa sa pangalan ni Jesus. In Jesus name, in Jesus name. Amen. Amen. Isa ko bang mga unos ug balot apan ng limbaso wa mahot ikuso tunok ug bagyo sa kinabuhi ko di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko mao ang pagdayon nimo ang pagsayaw ikabalos ko. Okay, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga mga panalangin ka natong tanan, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nakasulod na sa atong programa. Mayong gabi, may pakiguban ni Elton John Tamiao. Mayong gabi. Maingon man sa atong igsuon, maayong gabi bisan pa ni Anolfo Abo. Maayong gabi og ni Randy Lisondra. Wow, live na jud sa radio. Maayong gabi. Maayong gabi ang Dios magpanalangin. Bisan pa sa atong mga kaigsuonan, matud pa ni Jorlyn Pacunla. Good evening, Pastor. Og si Janjan Longyapon. Mayong gabi, Pastor Wasing from Mati City, Davao Oriental. Salamat, Pastor. God bless. Maayong gabi, mayong nga pakiguban. Bisan pa ni Mara Ginot Parinasan Alan. Maayong gabi, Pastor Wasing from Sagbayan, Bohol. Request kog song, Pastor. Labod, salamat. Ikabalos ko pagpasalamat, ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga padayi, ikabalos ko nimo. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa matagusa. Mayong gabi bisan pa ni Lakina Magwan. Maayong gabi, mayong pagpaminaw. Usab ni Susilin. Hello po, Pastor. Gabi po sa tanan. Ilabi na kay Pastor Gideon ug sa tanan mga viewers. Wow, salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Lorimin If Kanupin. Maayong gabi, Pastor og sa tanan nga viewers. Pwede request kanta Makalangit ang Ginoo nako gamhanan. Salamat Paspra from Kawayan, Negros Oriental. Ang pagsinggit, ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga pantayi. Okay, sa mga nag-request no, ato igsuon nga nag-request dire labod atong tagaan o pagtagaan dog si Gary Perez. Maayong gabi, mayong pagpaminaw ni Ana Alado Palco. Maayong gabi, Pastor from Poblacion Matalam, North Cotabato.
Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin bisan pa sa atong igsuon si Ana Alado. Kana ako na ning nabasa di ay na. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Velma Alipaw. Good morning, good evening Pastor. God bless you uban sa pamilya. Si Maraginot Parinasan Alan, salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo sa akong pamilya. Wow, ato pagpaka ng Dios mga kaigsuonan, no? Salamat sa iyang pagkamaayo. Milagroso o gamhanan gayod ang Dios sa matagusan nato kakinabuhi. Maayong gabi, maayong pagiguban ni Philly Impens. Maayong gabi, Pastor Gideon, si Jocelyn Oliger. Pastor, pa-shout out sa aming pastor na si Pastor Ferdy Espirito ng GFCM Antipolo. Maraming salamat, Pastor Gideon. You're welcome. Salamat kayo sa atong buhi nga Dios. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Josephine Ogos ug ni Sherwin Dayani Gading. Maayong maayong gabi. Happy watching, happy Sunday. Si Armando Inglaterra, maayong gabi Pastor og sa tanan nga naglanta watching from Island Garden, City of Samal. Bisan pa ni Michelle Tuco, glory to God Jude Pastor. Salamat sa mga blessing gipibor sa Ginoo diha kanimo nga maoki ang imuhang nahimutangan ilabi na sa makanunayon mong pagsabwag sa iyang mga pulong. God bless you Pastor uban sa tibuok mong pamilya ug sa tanang mga followers. God bless sa tanan. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanato. Maayong gabi ni Juni Abloy, maayong gabi Pastor, og ni GC Panoy, maayong gabi Pastor. God bless you more og sa tanang naminaw. Si MG Siang Ligaspi og si Pingdandan Juni Abloy, maayong gabi. Og si Gary Perez, salamat sa Ginoo, happy Sunday. Kanina Pastor, maayong gabi Pastor, nakatan-aw ra ko kanimo. Okay. Si Jocelyn Alborins, matot pa, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo, makabati na pud ko sa mga pulong sa atong buhi nga Dios. Request kung awit makalangit, kuptiko. God bless all. Si Pastor Ching, Pastor, maayong gabi Pastor, maayong gabi. Happy Sunday, ang Dios magpanalangin. Ang Dios paday nagapamuhat ug ang Dios paday magadihog sa imo pagdumala sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. Ikaw ang kagahapon, nahulog sa walay katapusan, nga nagpamuhat sa among taliwala. O Diyos, ikaw nga kong kasalingan. Okay no, ako adeng na ang langko mo'y ako ang nabutangan. Okay, kopti ko. Awit makalangit nga ato ang patilinghogan sa atong panaguban. Kopti ako. Mayong pagikuban, mayong pagpaminaw, bisan pa ni Kat Bazar Gindoy, maayong gabi ni mo Pastor. Si Wilma Crescencio, maayong gabi Pastor Gideon, og ni RCL Matundo, og si Dingsky Gualna, maayong gabi Pastor from Davao. Wow, no? Salamat kaayo sa ato makigsunan sa Davao. Si Ginali Serapiloy, maayong gabi Pastor. Si Rina Tada, maayong gabi Pastor. Pwede request og song Milagroso Ka nga Dios. Salamat Pastor. Ako na screenshot kay kanina doon na to'y nag-request, wala na ako makuha, wala na ako ma-save. Okay, Milagroso ako ni nga matagaan og pagtagad. Si Suli Acorda, maayong gabi Pastor. Request kog song Awit sa Gugma, watching from Valencia, Bohol. Okay. Si Rina Nakilar, maayong gabi Pastor. Request kanta Makalangit Katapusang Dihog. Okay. Og maayong gabi ni Ginali Serafiloy, request kanta Pastor Gideon, Lumapit Ka Kay Jesus.
Og mayong pagiguban, mayong nga pagpaminaw ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Good evening, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo nga nakauban na pud ka namo. Namo sa sinagap tamyaw rako akong igtagsa si Ismer kag sa akong bayaw nga si sini karon diri sa balay. Manang Ipin Bantulinaw. Wow, salamat kayo sa inyo nga pakiguban. Maayong gabi sa mga kaigsuonan nato dira. Og maayong gabi may pakiguban ni Orhilis Arnelia Malisa. Pwede ko mag-ask unsa spiritual meaning sa akong dreams. Ang akong dreams, Pastor, ang head pastor iya kong gisultihan nga pahinluan sa akong husband ang simbahan kay hugaw kaayo kay naay bisita mo abot. Salamat sa pagtubag. Ang simbahan naghisgot na sa tigumanan, naghisgot na sa tapukanan, o naghisgot na sa mga magtotoo nga naghiusa sa pagdaig sa Ginoo. Ang paghinlo mga kaigsuonan mao ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Gidasig ka o gidasig ang imuhang bana o kaha ang tanang mga tao diha sa inyong tigumanan nga magkinabuhi gyud sa hingpit sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Kay maunay tinuod nga makapahinlo o makapausab sa dagan sa kinabuhi sa tao. Ang tinuod nga makapahinlo o ang tinuod nga makapausab, makapabag-o ang pulong sa Ginoo. Kung ato ra yung ikinabuhi ang pulong sa Dios, ang pamaagi sa Dios, mabag-o gyud ang kinabuhi sa tao. Aron maikinabuhi gyud ang hingpit, aron mahingpit nga ikinabuhi sa tao ang pulong sa Dios, kinahanglan mangayo siya kaalam sa Ginoo. Kinahanglan naatay kaalam nga makakuha ta sa gipasabot sa Dios sa mga pulong nga iyang gibilin diha sa balaang kasulatan. Maayong gabi ni Royal Delier. Hello, Pastor, watching from Riyadh. Okay, salamat kaayo. Maayong gabi ni Ginali Sirapiloy. Request kong kanta, Pastor, Jesus ang atong esperansa. Okay, akong andamon ha, ang mga awit makalangit diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Pangandoy Ginoo sama kau sa pagtawa ko, pulon mo ani ako Ginoo. Kanindot mga kaigsuonan sa atong pagpuyo sa kalibutan dunay Dios nga milagroso. Ang makasinati sa pagkamilagroso sa Dios katong tao nga dunay pagsalig sa pulong sa Dios. Ang tao nga dunay tinud-anay nga pagsalig sa Dios, sa pulong sa Dios, nagkinabuhi sa hingpit sa pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw, ilabi na sa atong igsuon nga si Lorna Rebelieza. Good evening, Ninyo Pastor. Tanaw na sad ko live. Yes, amen. I bless this beautiful message this evening. More blessings, strength to your pastor. Watching from Minglanilla, Cebu. Maayong pakiguban ni Gina Abasula Ayuban, watching from Hindang Lite. Maayong gabi, may pagpaminaw. O maayong pakiguban ni Brother Moses, no?
nga nisimba kaganina diri sa ato ang tigumanan. Brother Moses, maayong gabi, may pagpaminaw. Matod pa niya, naminaw siya kagabi, naminaw po siya sa miaging adlaw. O akong ipasalamatan ang Dios nga padayon nga nagkadagahan ang mga listeners sa 101.3 Shine FM diri sa Kalugtugan, Sardinia, Malabuyo. Og walay lain nga gitinguha niining maong istasyonan, mao nga madunggan sa tao ang pulong sa Dios. Kay ang Biblia nagsulti nga sa panahon nga madunggan sa tao ang pulong sa Dios, ang tao nga makabati sa pulong sa Dios, makabaton siyag pagtuo. O kining maong pagtuo mudalani kaniya sa kinabuhi nga puno sa kabaguhan, puno sa panalangin, puno sa kasiguruhan sa mga saad sa atong langit ng Amahan. Ang tuyo ug tinguha nga nahimugso kining maong FM station sa Tanhay diri sa Malabuyok ug uban pang lugar sa Negros, mao ang pagsabwag yun sa pulong sa Ginoo, mao ang paghatod sa mga mensahe sa Dios nga mao'y gikinahanglan sa tao. Kung ang tao nga magkabati niining mga pulong nga gikan sa Dios ug ihan ning ikinabuhi, ang pulong sa Ginoo na asay mga saad nga ang tao nga nakadungog, nakabati sa pulong sa Ginoo, andam sa pagkinabuhi niini samtang napuyo sa kalibutan, panalanginan gayud sa Ginoo. Si Jesus miingon diha sa Lucas 11 kapitulo 28, kapitulo 11 bersikulo 28, bulahan sila nga namati ug nagtuman. Mahinungdan ikaw ug ako kung doon na kay nadunggan ug nasabtan nga mga pamaagi gikan sa atong Dios nga gialagaran, ayaw gayud paglangan sa pagbuhat niini ug pagkinabuhi niini. Kay sa panahon nga bubuhat ka niini, muani gayud ka sumala sa imong nahimo. Kay ang Biblia nagsulti sumala sa gipamulong sa atong Dios. Kung unsay imong gipugas, mao kini imong anihon. Kung unsay imong buhaton, buhatan ka usa. Maayong gabi, may pagig-uban ni Norberta Yutratsi. Good evening, Pastor, og sa imong tibuok pamilya. Dalaygon ang Dios. Si Lini LC Bay, maayong gabi, Pastor, naminaw ko diri sa Royal Tagaytay. God bless sa tanan. Si Anib Sirenio, good evening, Pastor, shout out ko diha sa Negros Bay City sa Faith Island Missions nila Pastora Shirley Zells. God bless you all. Wow, no? Salamat kayo sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw, ilabi na ni Mita Kumoloko, Villa Hermoso. Shout out all LCC Imay, Nahawan, Clarin, Bohol. Happy Sunday. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Jocelyn Gantao. Good evening, Pastor. Nagatanaw ko nimo sa Dipulog, from Dipulog City. Si Shirley Tumaudos, maayong gabi, Pastor Gideon Candelario. Og sa tanan, salamat sa kusog nga iyahang gihatag nimo, Pastor, uban sa imong tibuok pamilya. Praise God, hallelujah. Ang Ginoo magapanalangin sa tanan. Mayong pagiguban ni Chari ang Dagansina. Maayong gabi sa imo, Pastor, og sa tanan nga naminaw sa mensahe sa Dios ang imuhang gipaambit sa tanan. Oras sa ato nga programa, mga kaigsuonan, alas 8:53 ato naning sugdan ang pulong sa Ginoo human sa pipila ka mga awit makalangit nga gi-request diri sa atong programa. Maayong nga pagpaminaw ni Fritz Paul Romano. Maayong gabi, Pastor, what saying in Mabinay, Negros Oriental. Maayong gabi ni Susana Pablio. Maayong gabi, Pastor, og sa tanang namati. Dalaygon ang Dios. Awit makalangit, awit sa gugma. Maayong pagiguban ni Orhelis Arnelia Melissa. Salamat sa Ginoo, Pastor.
Og ni Lorimin if Kanupin, Pastor, maayong gabi, pwede request Kristohanon in Love. Daghang salamat, Pastor. God bless us all. Si Husa, maayong gabi og si Mylene Tongkalan. Shout out, Pastor Wansing from Kuwait. God bless you, Pastor. Og maayong gabi, brother in Jesus, brothers and sisters in Jesus Christ. Si Ernest Tubadoy, bro, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Happy Sunday. Kumusta mo diha? Maabot pa sa kang hatap ang 95.3 diha sa Negros sa kang hatap. Maabot pa diha. Kay nami plano nga mo ng patasan og antena unya pakusga na mong gamay para mas moabot gyud sa nagkalain pang mga lugar. Si Jocelyn Oligar, yes, amen, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Si Edwin Carabayas, iapil usab ko ana, Pastor Odil. Sige, bisita ra gyud diri pa, Edwin Carabayas. Sa mani. Si Abia Rodelin, good evening, Pastor, pa-shout out. Me watching from Nabunturan. Si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, good evening, Pastor, request awit pagkalangit. Si Kristo nagpakatao, ginikanan pagpakabana og dito sa cross. Salamat, Pastor, alang sa akon igtagsa si Ismer og na ipin igsuon sa akong bana nga naminaw karon sa imong live. Wow, no, salamat kayo sa inyong pagiguban. O niya, pakishare ko ha sa ato ang live, ilabi na sa ato ang programa nga pulong mo kinabuhi ko. Sister Inday, ako rin katahon, si Kristo nagpagkatao, ginikanan, o niya pagpakabana. Uga dito sa cross. Maayo nga pagpaminaw ni Wilda Cruspero og ni Rodel Delvel, nakita nako sa imuha, Pastor, sa imuhang pagpadayag para jud sa Ginoo. Walay kapalit, dili pareha nga giingon sa Ginoo diha sa Marcos City nga maayod jud pagkatagna ni Isaiah sa propesya. Salamat sa Ginoo. Maayong nga pagiguban ni Rodel Costa Dongsal, maayong gabi, Pastor, request kog song sa ngalan mo. Okay. Ako ani nga tagaan og pagtagad. Usab ni Lini Matunog, watching from Kanipaan, Hinunagan, Southern Leyte. Ako ra ngandamo ng mga awit makalangit nga gi-request diri og ako ni nga tagaan og pagtagad kung may oras pa. Oras sa ato nga programa alas 8:57 na sa kagabihon. Imo akong gipagawa
Awit magalangit, lumapit ka kay Jesus. Ba ay nababagot sa buhay? Maayong pagkikuban, maayong pagpaminaw. Ilabi na sa atong mga kigsuonan nga nakasud na sa atong programa. Si Joan Mabiduyas og si GR Kumansang Lumna. Maayong gabi sa request kog song Labod. Watching from Katipunan, Zamboanga del Norte. Dalaygon ang Diyos, magpanalangin. Lumapit ka kay Jesus, siya sa'yo'y naghihintay. Ang bigatin mo sa buhay, sa Kanya mo ibigay. Manalig ka sa Kanya, ang buhay mo ay ialay. At iyong mararanasan tunay na kapayapaan. Ang pag-ibig ni Jesus sa atin ay sadyang lubos. Kahit tayo'y magkasalanan, buhay niya'y inilaan. Sino mang mananawagan sa banal niyang pangalan, makakamit ang kaligtasan, buhay na walang hanggan. Tumawag ka kay Jesus at manalig ng lubos, at iyong makakamtan kapayapaan na inaasam. Siya ang iyong kailangan, isang tapat na kaibigan. Di ka niya pababayaan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Lumapit ka kay Jesus, siya sa'yo'y naghihintay. Ang bigatin mo ay manalig ka sa Kanya, ang buhay mo ay ialay. At iyong mararanasan tunay na kapayapaan. Tawag ka kay Jesus at manalig ng lubos, at iyong makakamtan kapayapaan na inaasam. Siya ang iyong kailangan, isang tapat na kaibigan. Di ka niya pababayaan, pag-ibig niya'y walang hanggan. At iyong mararanasan tunay na kapayapaan. Di ka niya pababayaan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Abli ang tambuanan sa kalangitan karon, ug sugdi pagpabuhagay ang kalayo sa balang espiritu nga daw ulan Ginoo. Kasing-kasing ko padila ba sa kalayo mo, og ning katapusang mga adlaw ligo na ako. Ginoo,
ani ako. Ang kambuanan sa kalangitan karon suki pagpabuhagay ang kalayo sa balang espiritu nga daulan Lugmok ka kining kasing-kasing Padila ba sa kalayo mo Uking katapusang mga adlaw Ligon ako Pag-usap na ko ang imong gahon Iyabuang katapusang diyong ani ako. Iya ko kasi Ginoo mao kini ang hilak sa sulod kasing-kasing ko Iya ko kasi Ginoo mao kini ang hilak sa sulod kasing-kasing ko Iya ko Ugasi Ginoo mao kini ang hilak sa sulod kasing-kasing ko Iya ko Ugasi Ginoo mao kini ang hilak sa sulod kasing-kasing ko Iya ko Ugasi Ginoo mao kini ang hilak sa sulod kasing-kasing ko Iya ko Ugasi Ginoo mao kini ang hilak sa sulod kasing-kasing ko. Okay, ako nga tagapagtagad ang awit makalangit nga gi-request diri. Human ani mga kaigsunan mo adto na ta sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Si Kristo nagpakatao ug namatay sa Kalbaryo ug ang tanan nga motuo nilihubngan sa imperno ug ang tanan sa likaniya may kalipay ug kasalian ang kakapoy ug kalistanan kining tanan mga naulan suot-suot sa kasagutan saka-saka sa kamokiran pasan lukdo sa mga karga kay si Kristo ang iwalita kung matapos ning tanan kitang tanan pagagantihan sa kahagop pagbuhating kalibutan.
sa pagpangalaga, bahaulan ang tuson lang, subay-subay sa kasapaan, apan dito sa unahan, alaga ni mo gianda, data sila sa pagtuo, aman luluwas nga si Kristo, suot-suot sa kasakutan, saka-saka sa kabukiran, pasanlukdo sa mga karga, kay Kristo ang iwalita, kay kung matapos ning tanan, kitang tanan pagagantihan, sa kahagok pagbuhat ning kalibutan, sa kahagok pagbuhat ning kalibutan. Okay, awit magalangit mga kaigsonan, akong tagaan og pagtagad ang request diri ginikanan. Ika ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ika ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon angay gyong monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayagayot pasagdai, ang cellphone mo tagogi, kaugmao nila, nas paglumalay kaginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabatanunan karon angay gyong iyahan, sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan, ayaw gayot pasagdahi, sa email pandangan, aron makatarong, pag-iskwelay kaginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikanan, angay magmatino, ulong sa Dios tipigan, kaiwag kas Pinoy anan, ikaw magmain ang pingon, kay ikaw ilang panagingnan, kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan, ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikanan, angay magmainampuon, ulong sa Dios tipigan, kaiwag kas Pinoy anan, ikaw magmainang pingo, kay ikaw ilang panagingnan, kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan,
kini kana bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi pamatasan, tudloi pamatasan. Awit makalangit mga kigsunan, pagpakabana. Kay ako ara na nga tagaan og pagtagad ka ng awit makalangit at pagpakabana. Tanang tribo ka nasuran, isinggit ang imong pagkabalaan. Ug moadto na ta sa pagpamati sa pulong sa Dios. Pagpangabiro sa Ang imong grasya, usa abaha ang imong gugma, magkahulat kami nga imong ikapon, magkahulat kami nga imong ayuhon, magkahulat kami nga imong tagbawon, kining kasing-kasing nga uhaw kanimo. Hallelujah, hallelujah, mayong pagpamati di ay no sa ato ang igsuon nga nagtan-aw usab sa atong live si Gingging Simpron. Maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo. Gidungog na jud ni Lord among mga pag-ampo nga gitagaan nami og ulan. Hallelujah, dalaygon ang buhi nga Dios sa tanan nimong mga paningkamot Pastor. Ang Ginoo ra maghatag balik sa imong pagkamatinud-an. Wow. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo, no? Salamat kayo sa iyang salamat sa Dios sa iyang pagtubag kanunay sa atong mga pagampo. Kahon nga kwarto Pastor, kahon nga kwarto sa may kahon nga kwarto. Liboy maayong gabi kanimo Pastor, shout out po from Maa, Davao City. Okay. Maayong gabi ni Sister Fina Bakwal. Maayong gabi Pastor, God bless. Kung na mo'y Bible mga kigsunan, pwede ragyod na to nga, pwede ragyod ninyo nga ablihan. Mas maayo inyo yung ablihan. Ato na ta sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. O ablihi inyong Biblia diha sa Roma Kapitulo 11 versikulo 1 ato ning hisgutan. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, ang kaluoy sa Dios alang sa Israel. Ato ning basahon mga kaigsuonan aron ato ning matagaan og pagtagad ang mga pulog nga mensahe gikan sa atong buhi nga Dios nga ato karong pagkahisgutan. Miingon dinhi mga igsuon, busa mangutana ako, gisalikway ba sa Dios ang iyahang katawhan? Wala gayod, ako mismo Israelita, kaliwat ni Abraham ug sakop sa banay ni Benjamin. Wala isalikway sa Dios ang iyang katawhan nga gipili na niya sukad sa sinugdan. Nasahid kamo nga si giingon sa kasulatan mahitungod kang Elias sa dihang nangaliupo siya sa Dios batok sa Israel. Miingon siya, Ginoo, gipatay nila ang imong mga propeta o gigunob ang imong mga halaran. Ako na lang ang nahibilin og buot nila akong patyon. Unsa may gitubag sa Dios kaniya? May gilain akong 7,000 katawo nga wala magsimbah sa Dios nga si Baal. Mausab kini ang mga nahitabo karon, may pipila nga mga gipili sa Dios tungod sa iyang kaluoy. Gipasikad niya ang iyang kaluoy nga ang iyang pagpili kanila dili sa ilang buhat. Kay kun gipasikad pa ang iyang pagpili sa ilang buhat, ang iyang kaluoy dili na tinuod nga kaluoy. Karon unsa man dili ang tibuok Israel nga nakakabot sa ilahang gitinguha, kundili ang mga pinili hinuon sa Dios. Ang uban wala magtagad sa pagtawag sa Dios.
sumala sa giingon sa kasulatan, gipagahi sa Dios ang ilang kasing-kasing una-una og hangtod karon dili sila makakita og dili makadungog. Og miingon si David, malitag unta sila sa ilang mga kumbira, mga pukan unta sila og masilutan, mabutaan unta sila aron dili sila makakita. Og mabuktot unta sila hangtod sa kangturan. Busa mangutana ako sa pagpakasala sa mga Hudiyo, na laglag ba sila? Wala, tungod sa ilang pagpakasala midangat sa mga dili Hudiyo ang kaluwasan aron masina ang mga Hudiyo. Kung ang pagpakasala sa mga Hudiyo nakahatag og daghang kabulhanan sa kalibutan og ang ilang espirituhanong kakabos makapubulahan pag-ayos sa mga dili Hudiyo, unsa pa kadako ang kabulhanan kung makabig ang tanang mga Hudiyo. Mga igsuon, kung dili ni siya matarong pagkuha ang ipasabot sa Dios, ang mga tao nga magbasa ni ining maong mensahe daw masabdan sa mga tao nga dili di ay malaglag ang mga taong magpakasala. Dinhi giklaro mga kaigsuonan diha sa bersikulo kani ako aning klarohon mga kaigsuonan. Miingon din si Pablo nga ako ni nga balikon pagbasa mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Bersikulo 11, busa mangutana ako sa pagpakasala sa mga Hudiyo, nalaglag ba sila? Miingon si Pablo, wala. Tungod sa ilang pagpakasala midangat sa mga dili Hudiyo ang kaluwasan aron masina ang mga Hudiyo. Kung basahon ni mga igsuon kining bersikulo 11, kung anha ra kamo focus mga kaigsuonan, diha imong ang masabdan sa tao mga kaigsuonan nga ang tao nga pinili sa Dios bisan kung magpakasala dili di ay malaglag. Kay kung inanaon lang nato pagbasa mga igsuon ang Biblia, dili nato hutdon pagbasa ang kinatibuk-ang mensahe nga gisulat sa Biblia, maunay makapasaag sa una-una o pagsabot sa tao sa pulong sa Ginoo. Kay sama ni ini sa bersikulo 11 nga gipakita ni Pablo mga kaigsuonan nga sumala sa iyang pangutana nga sa pagpakasala sa mga Hudiyo, hinumduman nato ang mga Hudiyo mga piniling katawhan sa Dios. Onya gipakita dinhi nga sa ilang pagkapinili padayon silang nagpakasala. Og ang gipakita dinhi wala sila laglaga sa Dios. Buot bang ipasabot ni Apostol Pablo nga ang tao nga pinili sa Dios pinaagi kang Kristo nga mao kita, kung magkinabuhi ta sa pagpakasala o magpakasala ta dili gyapon ta malaglag. Dunay katuyuan nga gipakita nganong wala malaglag ang mga Hudiyo tungod kay dunay rason nganong nagpabilin ang ilang pagkagahi og ulo. Aron ang mga dili Hudiyo makadawat sa pulong sa Dios ug mutuo sila og sa ilang pagtuo makabaton sila kaluwasan. Pero wala magpasabot nga ang mga Hudiyo magpabilin silang magpagahi og ulo. Wala magpasabot mga kaigsuonan ang mga Hudiyo bisan kung sila magpakasala malangit gyapon sila. Kay ngano man wala na dili na maoy gipasabot ni Apostol Pablo nga ang mga Hudiyo magpakasala wala gyapon sila laglaga. Kay ang rason mga kaigsuonan nganong wala sila laglaga tungod kay dunay plano ang Dios nga sa unahan sa ilang kinabuhi kabigon sila. Matud pa diri sa bersikulo 12, kun ang pagpakasala sa mga Hudiyo nakahatag daghang kabulhanan sa kalibutan ug ang ilang espirituhong kakabos makapabulahan pag-ayos sa mga dili Hudiyo. Unsa pa kadako ang kabulhanan kun makabig ang tanang mga Hudiyo. Mga igsuon, kining mga piniling katawhan sa Dios nga mao ang mga Hudiyo, kung atong tan-awon mga kaigsuonan,
pinasahi gyud sila. Kay dili gyud motugot ang Dios mga kaigsuonan nga ang mga Hudiyo magpabilin diha sa sala. Dunay tinguha ang Dios mga kaigsuonan nga makabig sila. Mutuo sila. Pero ang gihulat sa Dios aron ang mga Hudiyo mutuo mga kaigsuonan ang gipakita sa Biblia ang gidaganon natong mga hintil. Kung igo na ang gidaghanon mga kaigsuonan sa mga hintil nga maluwas, ang mga Hudiyo mga igsuon, automatic sila nga mudawat sa atong Ginoo. Maunay giingon ni Apostol Pablo sa ato nang nabasa diha sa bersikulo 25 sa kapitulo 11 sa Roma. Akong baga basahon. Mga igsuon buot kong masayra ninyo ang usa ka tinago nga kamatuoran. Aron dili kamo magpakamaalam, mao kini ang pagkatig-a sa katawhan sa Israel. Mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaganon sa mga dili Hudiyo nga manuol sa Dios. Katong mga Israelita o katong mga Hudiyo nga hangtod karon nagpabilin sila nga gahi og ulo, ang rason aron kitang mga Hudiyo makabig. Aron ang kaluwasan nga giandam sa Dios ato usab nga mabatunan. Maoy hinungdan nga ang pulong sa Dios kinahanglan iwali sa nagkalaing mga nasod. Igawali sa nagkalain nga mga tribo sa tibuok kalibutan. Kay ang kaluwasan alang man sa tanan. Ang plano sa Dios dili lamang alang sa mga Hudiyo o sa mga Israelita, kundi alang sa mga tao, alang sa tanang mga tao nga gibuhi sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga ang tanang tao maluwas. Gusto sa Ginoo nga ang tanang tao mudawat ni Hesukristo. Mahinungdan kinahanglan ang mga pulong sa Dios, ang maayong balita, padayon nga igawali, padayon nga isangyaw, aron ang tanan makadungog, makabati sa pulong sa Ginoo ug makabaton silag pagtuo nga maoy mugiya kanila ngadtos kinabuhi nga way katapusan sumala sa gisaad sa Ginoo. Dinhi klaro mga kaigsuonan nga tinuod sa pagkakaron daghang mga Hudiyo nga wa gyud mo dawat. Grabe ang ilahang kasuko kung maghisgot og ngalang Hesus. Pero kining ilang kagahi mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mulungtad lamang ni kung igo na ang gidaghanon sa mga dili mga Hudiyo nga manuol sa Ginoo. Kini atong gibasa diha sa kapitulo 11 sa Roma, diha sa unahan nga bersikulo, nga ang kaluoy sa Dios alang sa tanan. Ingon dinhi mga igsoon buot kong masayra ninyo nga ang usa ka tinago nga kamatuoran aron dili kamo magpakamaalam, mao kini ang pagkatig-as sa Israel, sa katawan sa Israel. Mulungtad kanang word mulungtad, dunay siya'y gipakita nga may kinutuban, may katapusan ang pagkatig-a ug ang utlanan sa pagkatig-a sa mga Israelita o sa mga Hudiyo kutob lamang sa panahon nga ang mga dili Hudiyo insakto na ang gidaganon. Unya kanang insakto nga gidaganon sa mga dili Hudiyo nga manuol sa Dios, wala gyud ilhanan nga gipakita sa balaang kasulatan kung pila ang ato ra gyung gitinguha mga kaigsuonan nga sa atong ginabuhi, nga kung makadungog tas mga mensahe sa Dios ang atong kasing-kasing dili nato paggahion. Kung makadungog tag mga mensahe sa Dios diha sa mga kaiglesiyahanan pinaagi sa balang espiritu, kinahanglan madinawaton ta kung ang mga pulong nga atong nadunggan gikan sa balang kasulatan. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang plano sa Dios dili lamang sa mga Hudiyo
og dili lamang usab sa mga dili Hudiyo, kundi alang sa tanang tao. Ang kamatayon ni Jesus, ang mga sakripisyo ni Jesus, dili lamang alang sa mga Hudiyo. Dili lamang alang nimo, alang nako, kundi alang sa tanang mga tao nga nahimugso sa kalibutan. Mianhi si Jesus aron pagluwas sa tao gikan sa sala. Aron ang tao maluwas mga kaigsuonan, kinahanglan mudawat siya ni Jesus. Og sa dihang mudawat siya ni Jesus, kinahanglan magkinabuhi sa sumala sa mga pagtulonan ni Jesus. Aron maikinabuhi nato ang mga pagtulonan ni Jesus, kinahanglan ato ning pamalandungan sa tanang panahon. Ug ato ning tipigan hinumduman bisan asa ta, kay ang tinuod mga kaigsuonan maikinabuhi lamang nato ang pulong sa Ginoo ug ang pangapagtulonan sa atong Ginoong Hesukristo. Kun dili gyud nato tugutan nga aton ang kalimtan. Ayaw tuguti nga ato nang imo nang malimtan. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang kaluoy sa Dios nga gipakita sa Dios alang sa mga Israelita, dili pinaagi sa ilang nabuhat. Dili pinaagi sa ilahang pagtuman sa balaod. Kay giklaro ni Apostol Pablo nga ang kaluoy mga kaigsuonan nga gihatag sa Dios wala ibase sa nabuhat sa tao. Kay kung gibase sa Dios ang iyang kaluoy, ingon si Apostol Pablo, dili na matawag nga kaluoy. Adunay kalahian sa pagbati o gitawag kaluoy sa kinabuhi sa tao. Mga igsuon, usa sa mga ato ang mahinumduman, makaingon gyud ta nga ang tao lahi gyud sa kinaiya sa Dios. Ug ang Dios lahi kaayo siya sa kinaiya sa tao. Kaya ang kinaiya sa tao mga kaigsuonan, maluoy ra ang tao kung makit-an na niya ang tao nga kana bitaw makaluluoy sad. Mao bitaw nang usahay ang tao dali siyang malimbungan. Kabantay mo mga kaigsuonan nga ang tao dali kay maluoy ko sumala sa iyang nakita. Mahinungdan nga daghang mga tao nga imong makit-an sa kadalanan nga ilahang paningkamutan gyud nga makuha nila ang imuhang kanabitang imuhang atensyon, kanang imong simpatiya. Mao bitaw nang anak mo sa mga dagkong syudad diri sa ato ang nasod. Daghan kay mga tao nga murag gyud og naay diferensya. Samtang dito ko sa syudad nagdrive kog taxi mga kaigsuonan. Dili gyud ka kapugong murag kumuton ang imong kasing-kasing ug murag mudagan ang imong siper sa pitaka kay siper pa man ang ubang pitaka. Nga mubati gyud kag kaluoy kay imo man silang makit-an mga kaigsuonan nga nabuhi sa kadalanan nga ang uban magsungkod magkiang pa. Usa ka higayon ni anak mga kaigsuonan, wa gyud ko ka antos, di gyud ko kabalibad. Nihatag yun ko og kanang bitaw mga tao nga naa sa dalan. Unya mangayog limos. Limos ba na? O sa may tawag ana? Di man siguro na limos. Ang say tawagan ni ana kanang mga ginabang. Ilang tunol ng ilang kamot nga way unod. Unya gusto nilang pasudlan. Unya usa kay gayon mga kaigsuonan samtang nga drive kog taxi giingnan ko sa akong pasahero kay nakit-an man ko niya nga naghatag isa noy dili man na maayo nang muhatag ka og mga tao diha sa kadalanan kay una mahurot ng imong sinsiyo nya ikaduha kuyaw kaayo na kung muhatag ka ana kay imo silang gibutang sa peligro kay maanad man sila. Mao bitaw nang bawal ang manghatag og anha kung naay mga tao diha sa kadalanan. Unya ning tando-tando lang ko ato pero nimbati gyud ni hari gyud ang kaluoy kay kini manggong tao kung makakita og kana bitang sitwasyon sa
tao maluoy dahil mo bati dahil kaluoy. Kay naaman sila bitaw kanang sa ilang sitwasyon makaluluoy gud kaayo. Pero usa ka higayon mga kaigsuonan samtang nigrahi ko katong tao nga perting kianga unya pertig yung pagkaluoy ang tan-awon. Naunsa man nga maayo man daing mulakaw. Dito ko nakatugkad nga nailad di ay ko. Kita nga tao mga kaigsuonan kung nabatasan nato kana bitang dali tang maluoy ang may tabuan na dali sad kang mailad. Mao na nga lahi ang kinaiya sa Dios kay bisan ang tao nga mga Israelita mga kaigsuonan giklaro gyud diha nga ang kaluoy sa Dios wala na siya mag-agad sa nabuhat sa tao. Maunay tinuod nga kaluoy. Ang tao nga mubati og kaluoy ngadto sa iyang sikataw kana mang naay nabuhat ang tao nga iyang nakit-an. Pero ang Dios mga kaigsuonan kung siya nga muhatag mo pasinati sa iyang kaluoy muabot na sa kinabuhi sa tao dili tungod kay dunay nabuhat ang tao kun dili kabubuton sa Dios nga iyang kaluy-an ang tao. Maunay usa sa mga gipakita sa sulat ni Apostol Pablo. Bless kaayo ta nga nakasinati nakaambit sa kaluoy sa Dios. Tungod sa dakong kaluoy, mao bitaw nang naay kanta sa kaniadto mga kaigsuonan, gugmag kaluoy ni Hesus nabati sa akong kalag. Sa may sumpay ana kanang gugmag kaluoy ni Hesus. Nimbawi ba na ning bawi siya sa akong kalag. Kanang kaluoy mga kaigsuonan nga gipasinati sa Dios sa iya mga katawhan nga mao ang mga Israelita. Sa unahan mga kaigsuonan sa bersikulo 13 ang kaluwasan sa mga dili Hudiyo. Karon mahitungod kaninyong mga dili Hudiyo ipasigarbo ko ang akong pagkaapostol sa mga dili Hudiyo aron masina ang akong isig ka Hudiyo ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila ang kalibutan na pasiguli ngadto sa Dios unya unsa pakaha kun dawaton sila makahatag kinig kinabuhi alang sa mga patay. Kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibuk-an niini. Ug kun balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. Ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga mga kahoy ulibo giputol o gisumpay sa mga sanga sa ihalas nga kahoy ulibo. Kamong dili Hudiyo mao ang ihalas nga ulibo og nabatunan ninyo karon ang kalig-on og kabahandianon kinabuhi sa mga Hudiyo. Busa ayaw ninyo tamayag kadtong gipamutol nga mga sanga nganong magpagarbo man kamo sanga lamang kamo og dili kamo ang nagbuhi sa gamot kundi ang gamot maoy nagbuhi kaninyo. Apan moingon ka oo giputol ang mga sanga aron ikasumpay ako. Tinuod ka na giputol sila tungod kay wala man sila motuo. Apan wala ka putla tungod sa imong pagtuo. Apan ayaw kini ipasigarbo. Hinunoa angay kang mahadlok. Kung wala kaluy-i sa Dios ang tinuod gayud nga mga sanga, naghuna-una ka ba nga iya kang kaluy-an? Makita nato dinhi ang pagkamaluluyon o pagka-istrikto sa Dios. Strikto siya ni adtong nangapukan. Apan maluluyon kanimo kung magpabilin ka sa iyang kaluoy. Kay kun dili putlon ka usab. O kung mutuo na usab ang mga Hudiyo, isumpay sila pagbalik kay makahimo man ang Dios niini.
Ikaw nga dili Hudiyo, sama sa mga sanga sa ihalas nga olibo o giputol og sukwahi sa kinaiyahan, gisumpay sa dili ihalas nga olibo. Ang mga Hudiyo sama sa dili ihalas nga olibo, busa labi pang sayon sa Dios ang pagsumpay ni ining giputol nga mga sanga balik sa kaugalingon nilang punuan. Ang saysay ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan, dili gyud lisod sabton. Grabe kasayon kay dili gusto ang Dios nga sa ato ang pagkakristohanon, sa atong pinili sa Dios, kana bitawng may pagduha-duha. Kay nga uban, mga kaigsuonan, kana bitawng nagduha-duha, kay usa sa mga basihanan sa uban nga naa na sila sa kasiguruhan ang bautismos bala ang Espiritu. Ang uban, mga kaigsuonan, magsigig pa rebaptize, kay usanas mga ilhanan. Pero ang gipakita dinhi, mga kaigsuonan, sa diha nga ikaw nahiusa diha kang Kristo, ang pulong nahiusa nagpakita na, mga kaigsuonan, nga doon na kay bag-ong relasyon sa Ginoo. Ang bag-ong relasyon, mga kaigsuonan, diha sa Ginoo nagpakita na sama sa kahimtang sa usa ka kahoy nga gisumpay, o kanang gitawag ni Apostol Pablo nga gimarkot. Og kitang mga Hudiyo, giklaro sa diskusyon ni Apostol Pablo nga kita ginamarkot lamang, kanang ginasumpay lamang kita sa punuan. Ginamarkot. Og ang pasidaan, mga kaigsuonan, kita mga dili Hudiyo, dili gyud ta angay magpasigarbo. Dili nato abusaran ang kaluoy sa Dios. Ngayang gipasinati kanato mo hinungdan na luwas og nagbag-o og nausab ang dagan sa atong kinabuhi. Dili gyud ta angay magpasigarbo. Kay kun magpasigarbo ang usa ka tawo, moabot ang panahon nga putlon siya, kay dili gyud mosugot ang Dios nga ang iyang makatawhan garboso. Kay matud pa sa Biblia, mga kaigsuonan, kontra sa Dios ang mga taong garboso, apan maluoy ang Dios ni adtong mapaubsanon. Kitang mga Kristohanon, kitang mga naakang Kristo kinahanglan, dili gyud ta magpanghambog, dili gyud ta magpasigarbo. Kay ang mga dili Hudiyo nga wala mo dawat ni Jesus, sayon ra kaayo silang imarkot pagbalik, matud pa ni Apostol Pablo. Ang mensahe nga ato ang angay nga i-apply sa tong kinabuhi, likayan ang pagkamapahitason. Kanang garboso, usa na kaklase nga pagsimbas Dios. Usa na ka kinaiya nga dili gayud musugot ang Dios. Usa na ka klaseng kinaiya nga dulumtanan sa Dios. O usa na ka kinaiya nga makapakontra sa Ginoo. Kanang garbusong tinanawan, kanang garbuso bitaw, mga kaigsuonan, kanang dali kayo mo kumpara. Kung sa imong pagpangalagad kusog ka ikang mangumpara dayon ka sa imuhang mga kanang imuhang mga ka-churchmate, mo kumpara dayon ka sa imuhang isig ka magtotoo, mo kumpara dayon ka sa imong nabuhat sa kaysa nabuhat sa uban. Usa na sa mga ilhanan sa pagka mapahitason or gitawag garbo. Ug dili gusto ang Dios nga maunay maghari sa tong kinabuhi. So diha sa mga diskusyon ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan, gitulduan ta karon sa Ginoo sa pagkamapabsanon. Magpabilin ta nga mapaubsanon og ato ning bansayon bisan asa ta. Og bisan unsay kahimtang nga ipasinati sa Dios, kinahanglan mapaubsanon ta. Dili gusto ang Dios nga mahimong magarbuhon ang tao, nga gimarkot lamang aron ang tao maluwas. Versikulo 25, ang kaluoy sa Dios alang sa tanan. Mga igsuon, buot kong masayran ninyo nga ang usa ka tinago nga kamatuoran aron dili kamo magpakamaalam. Mao kini ang pagkatig-a sa Israel, sa katawan sa Israel, mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga dili Hudiyo nga manuol sa Dios. Og unya maluwas ang tibuok Israel sumala sa gingon sa kasulatan,
ang manluluwas magakikan sa Sion, wag tangon niya ang tanang pagkadautan sa kaliwatan ni Jacob. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban kanila, inigpapas ko sa ilang mga sala. Tungod kay gisalikway nila ang mayong balita, mahimong mga kaaway sa Dios ang mga Hodeo, tungod kaninyong mga dili Hodeo. Apan kay pinili man silang katawhan sa Dios, gihigog maghihapon sila niya tungod sa mga katigulangan. Kay dili gayud mausab ang una-una sa Dios, labot sa iyang pinili og panalanginan. Kamong mga dili Hodeo misupil sa Dios. Kaniadto apan karon gikaloy-an kamo sa Dios. Tungod kay misupil man ang mga Hodeo, nahimo karon nga masupilon sa Dios ang mga Hodeo, aron ang kaluoy nga inyong nadawat gikan sa Dios madawat usab nila. Kay gitugyan sa Dios ang tanan nga mga tao masupilon aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. So diha giklaro mga kaigsonan nga ang pagkatig-a o ang pagkagahi sa kasing-kasing sa mga dili hinter o sa mga Hodeo mga kaigsonan, ang rason nga gipakita sa sulat ni Apostol Pablo aron ikapadayag ang kaluoy sa Dios. Kay ang tinuod nga kaluoy mga kaigsuonan ang gipakita ni Pablo wala na magagad sa nabuhat or nahimo sa tao. Ang Dios mga kaigsuonan nga maluoy ug maluoy siya bisan maluoy siya sa sa dili magagad sa mahimo sa tao. Kay ang tao mga kaigsuonan maluoy raman kung dunay nabuhat ang tao. Pero kung wala gani nabuhat, hawa gina poy di gyud diha mubati og kaluoy ang tao. Pero ang Dios mga kaigsuonan manaamang kay nabuhat og wala ang kaluoy sa Ginoo. Iyag yun ang ipasinati. Lamang gisiguro diha mga kaigsuonan nga ikaw ug ako nga nakasinati sa kaluoy sa Ginoo kinahanglan gyud tang mutuo. Kay kung dili sad mutuo, matud pa ni Apostol Pablo nga katong mga ginaputol nga tinuod nga mga sakop sa punuan kung gihibuhat sa Dios ang pagmarkot sa mga dili Hodeo sa dili tinuod nga sanga unsa kasayon ang pagdugtong pagbalik sa tinuod nga sanga. Mao na giklaro ni Apostol Pablo. Versikulo 33 ingon dinhi pagkabahandianon gayod sa Dios og pagkalaom sa ihang kaalam og kaibalo. Walay makasaysay sa iyang hukom, walay makasabot sa ihang mga paagi. Sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa nauna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay nakahatag kaniya bisan unsa aron ihang baslan. Kay gikan kaniya og pinaagi kaniya og alang kaniya ang tanang butang. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Dunay mga kanta mga kaigsuonan kana bitang igabalos ko. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, kung imong lang palaluman nga mga mensahe, ang tinod wala gyud tay ikabalo sa Dios. Kana bitong paghatag nato sa iya sa Dios dili man na maoy pagbalos. Kana bitong mo opiring ta, muhalad ta sa atong kinabuhi o sa mga butang nga gihatag sa Ginoo, dili na mga kaigsuon na nagpasabot nga nakabalos ka. Kay wala gyud tay pwedeng ibalos. Kanang wala tay ikabalos sa Ginoo kay gikan na ang tanan. Ang atong gininhawa gikan sa Dios. Ang kusog maayong panglawas. Tanan nga niya sa atong lawas gikan sa Ginoo. Wala gyud tay ikabalos. Kay kung muingon ta nga kana bitawng naatay gigkabalo sa Ginoo, ang mahitabo magud ana murag patas na. Murag wala na tay utang kabubuton. Ang tinuod wala tay ikabalo sa Ginoo. Nganong nangalagad ta dili tungod kay gusto tang mubalo sa iyang pagkamaayo. Nangalagad ta, mubuhat ta, musunod ta sa iyang mga pamaagi tungod kay Dios nato siya. Agalo nato siya.
siya ang atong agalon. Ikaw ug ako mga ulipon sa Dios. Nganong mo buhat ta sa pamaagi sa Ginoo, dili tungod kay para makabalos ta, kay ang tinuod di gyud ta kabalos. Wala ta ikabalos sa pagkamaayo sa Ginoo. Og ingon din mga kaigsuonan nga ang tanan gikan kaniya og pinaagi kaniya og alang kaniya ang tanang mga butang. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, giklaro ni Apostol Pablo unsay naa nimo, unsay imong nabuhat para sa Dios. Dili na tungod kay duna tay ibalos og nakabalos ta sa gibuhat sa Ginoo. Kay wala gyud tay pwedeng ibalos kay kining tanan gikan kaniya. Gihatag ni sa Ginoo diri sa tagsa-tagsa nato kinabuhi para ato siyang makalagaran. Aron ato siyang mapasidunggan, aron ato siyang mapasalamatan, kinahanglan ato siyang malagaran. Mga igsuon, sunod na to nga live adto na ta sa Roma Kapitulo 12. Ako nagtuo nga ang Roma Kapitulo 12 ato nang mapisa-pisa gikan sa bersikulo 1 hangtod gyud sa bersikulo 21. Okay, salamat kaayo sa ato ang sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan. Awit makalangit diri sa ato ang programa Tumawag Ka. Ako ni nga tagaan og pagtagad Tumawag Ka. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Maayong pakiguban, maayong pagpamati ni How Danaw, maayong pagpaminaw ang Dios magpanalangin. Og ako nagtuo nga og mga adlaw magkauban-uban gyapon ta sa atong programa. Og sa tanan nato mga pinalanggang mga listeners sa Shine FM 101.3 og sa 95.3 diha sa Tanhay, ako nagtuo nga ang Dios paday nag-uban kaninyo. Og ayaw kalimot sa pagpasalamat sa Ginoo. Kung unsa may atong nabuhat ug unsa may atong nahimo, ayaw ibutang sa imong kinabuhi nga nakabalos ka, kay wala gyud tay ikabalos nganuman kining tanan gikan sa Ginoo. Kung doon naman tay nabuhat mga kaigsuonan, dili tungod kay doon na tay nabalos, kundili mga kaigsuonan matud pa ni David, igo lamang kitang nag-uli. Igo lamang kitang nag-uli sa mga butang nga dili ato. Ang atong kinabuhi dili ato, ang kusog dili ato. Hinulaman lamang ning tanan o kita nahimong pinialan o gipahulam tungod sa tuyo sa Dios nga ato siyang malagaran. Mga igsuon, magampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulo nga among nabati. Nagpasalamat kami sa mga minsay nga among nadungog, nga amo gayog nga nasabtan, nga ang tanan nga niya kanamo gikan kanimo. Kung unsa may among nabuhat, kung unsa may among nahimo, dili na tungod kay nakabalos mis imuhang kaluoy, nakabalos mis imuhang sakripisyo. Wala mi ikabalos sa imong pagkamaayo, wala mi ikabalos sa imuhang kaluoy, wala mi ikabalos tungod kay ang tanan nga gikan kanamo ug niya kanamo gikan man kanimo. Wala may amo o Dios. Ang tanan nga niya sa among kinabuhi, niya sa among Pinoy-anan, ug ang tanan nga mga butang nga gipiyal nimo o Dios, gikan man kanimo ug kinialang man sab kanimo. Amahan, painomdumi kami sa mga butang
nga imong gihatag, nga imong gipiyal kanamo Dios. I-bless Ginoo nga sa among paggamit niini walay laing mapataas, walay laing mapasidunggan kundi ikaw lamang. I-bless usab ang akong mga kaigsunan nga mga listeners sa Shine FM 101.3 o sa 95.3. Padayon ka magapaless Lord. O bisan pa sa mga alagad nimo Ginoo nga nagdalag buluhaton, ikaw Dios magapanalangin. I declare blessing right now bisan pa sa tanan nga mga mupahulay, sa tanan nga mga tulog. Ako kang gipasalamatan nga magatagbo ka sa mga panginhanglanon sa matag usa. Ikaw Dios ang pasalamatan, proteksyon ka sa matag usa kanamong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini inyong suon Pastor Gideon moingon sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. At ako'y sasagot sa'yo. Talaygon ang Dios nga magapanalangin sa matag usa. Mga bagay na di O good night and God bless. Mag-aawit kanimo Amaha Jesus, magahalan magapagdahi, mag-aawit kanimo Amaha. Ihalad na ang tanan, ituya na ang tanan, bihatan nimo Jesus among Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station.